Mayong gabi nga natong tanan mga igsuon sa Ginoo. Karon adto na punta sa pulong sa Dios o hinaot pa nga ang pulong o mensahe sa Ginoo karong gabi na makahatag kanato og kalig-on, kaalam sa iyang kamatuoran nga mooy makapalig-on sa atong pagsalig pagtuo kaniya kanya. Ablihan nato ang atong mga balang kasulatan sa Mateo 7. Mateo 7 ug atong pagbasahon ng bersikulo 7 ngadto sa 14. Kini akong giuluhan o ang topic nato dinhi mao ang gasang makapahimuot. Ang gasang makapahimuot. Atong basahon bersikulo 7 ngadto sa 11. Pangayo og kamo paghahatagan. Pangita og kamo makakaplag. Pagtuktok og kamo pag-aablihan. Kay ang tanan nga magapangayo makadawat. Og ang magapangita makakaplag. Og ang magatuktok pag-aablihan. Kisa bang tawhan na diha kaninyo nga kun ang iyang anak mangayog tinapay hatagan hinuon niyag bato? O kung kini mangayog isda hatagan hinuon niyag bitin? Busa kung kamo bisan sa inyong pagkadautan mahibaluman ganing muhatag og mga maayong gasa ngadto sa iyang inyong mga anak. Unsa pagayod kalabaw pa sa inyong amahan nga nasa langit ka muhatag og mga maayong butang ngadto sa mga nagapangayo kaniya. Tungod niini buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo. Kay mao kini ang kasuguan og ang mga propeta. Sumulod kamo agi sa pultahan na masigpit. Kay dako ang pultahan og sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan og daghan ang nagasulod agi niini. Kay masigpit ang pultahan og hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi. Og diyutay ra ang mga nakatultol niini. Mao kini ang pulong sa Dios. Sinaot pa nga kini mga pulunga iyang panalanginan diha sa atong matag kasing-kasing. Magamputa mga igsoon. Dalay ko ng amahan. Kami nagaduol kanimo aron sa pagpangayo. Pangayo og kaalam sa imong kabubuton aron mo hamtong ang among pagpanginabuhi sa matarong og pagkabalaan pinasikat sa pagtuman sa imong balaang kasulatan. Hinaot pa nga kining pulong karon nga among pagalantawon naot pa nga kini makahatag kanamo sa tinuod dagway nga angay namong pagalakwan. Lord, tabangi kami pinaagi sa gahom sa imong espiritu. Mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Mahal. Amen. Maigsuon dili nato ikakurat nga ang Pasko nagsingabot na. Daghan na karon ang mga tao bisan pa nga Kristohano nagunahuna nga maghatag og regalo og gasa alang sa ilang mga minamahal. Sama na usa na diha maong atong minahal nga amahan. Nga tingalig gimingaw og tingalig nasakitan nato. Gusto nato sila hatagan og kalipay. Unsa may angay natong igasa sa atong amahan nga atong gihigugma o hinigugma aron siya malipay. Nining atong gibasa nga teksto usa kini kabahin sa wali sa atong Ginoo didto sa wali sa buntod. Diin iyang gipahinumduman ang mga alagad ingon nga mga anak sa Dios nga kinahanglan sila managgawi isip mga anak nga tinubos bisan sa asang lugara, bisan unsang panahona o bisan unsang kahimtanga nga naagyod makahatag og kahimuot sa amahan. Usa ni ka maayo nga tinguha alang sa mga
unod nun nga mga anak ngadto sa ilang mga ginikanan o labi na sa ilang amahan. Apan mas labaw o adunay mas labawng halangdon nga angay natong pagabuhaton sa atong amahan sa langit. Mao ang paghatag kaniya og gasa nga iyang pagkakahimutan. Sa unsa man gasaha ang atong ikahatag diha sa atong amahan sa langit. Natural ang gasa nga iyang kabubuton o makahatag pahimuot kaniya. Kung saan man nato ni. Now, ang pulong sa Dios mo'y magatudlo ka nato o magtultol ka nato sama nining atong tekstong gibasa karon nga dunay tulo ka gasa nga iyang kahimutan kung kini atong pagabuhaton ihatag diha kaniya. So unsa maning mga tulong gasa? Primero maigsoon buot sa mahang Dios nga moduol ta kaniya. Mao nay primerong gasa sa amahan. Ang iyang kabubuton, ang iyang gikahimutan nga mao ang pagduol nato kaniya. Kay kasagaran labi na kini magpasko na, di na manuol sa amahan, adto na manuol sa kalibutan. O niya adto magpangita og ilang mga panginahanglanon nga makalipay kanila. Tinuod, malipay sila apan malipay ka ang amahan. Atong tan-aon, atong yung hunahunahon og tinguhaon nga adto ta moduol sa atong amahan. Kay nga naman, nagaingon ang bersikulo 7 ngadto sa 8. Pangayo og kamo paghatagan, pangita og kamo makakaplag, pagtuktok og kamo pag-aablihan kay ang tanan nga magapangayo makadawat og ang tanan magapangita makakaplag og ang tanan nga magatuktok pag-ablihan. Maigsoon kini hagit ni usa ni ka panawag sa atong Ginoo nga kita moampo diha kaniya apan sa atong pag-ampo dili mahimo nga dili kita moduol kaniya. Kasagaran daghay mga manggian inampuay karon panahona labi na karong Kwaresma, adto sila muduol sa kalanlaing lugar, bisan pa sa mga Diyos-Diyos. Apan, aron kita makapaampo sa atong amahan, nga mauyang tinguha, nga mauyang desire, mauyang kabubuton, nga makahatag kaniyag kadasig sa atong pagkinabuhing isip mga anak, ang muduol kaniya pinaagi sa pagampo. Apan dunay kondisyon. Kinahanglan, primero, muduol ta kaniya sa usa ka matarong nga kasing-kasing. Ambot pasabot, muduol ta kaniya nga mga anak sa Dios nga gimatarong ni Kristo pinaagi sa iyang pagkamatay sa krus nga atong gituuhan. Dili ta moduol sa amahan sa atong kaugalingong pagkamatarong kay wa ta niini. Gawa sa dili magtotoo na ang ang ilang self-righteousness. Apan kita nga mga tinubos ni Kristo tungod ato sa atong pagsalig kaniya, gimatarong kita. Subusa mo duol ta nga mga anak nga gimatarong sa kasing-kasing. O tungod kay matarong, musibo ang atong pag-ampo. Ang atong pag-ampo tulo. Kung man, mangayo, mangita, o magatuktok. Nga namang gisugo man ni Kristo, o niyang gisugo ang iyang gisol penumduman ni iyang mga alagad. Nga naman. Kaysa atong pagpangayo, mga igsuon, bisan pa mga alagad, kini mga apostol, dili pa sila kumpleto. Kulang pa yun sila. Mao nang nagsugo ang Ginoo kay tungod, kulang pa kita. Nagsugo ang Ginoo kanato nga mangita ta diha kaniya sa atong amahan nga naman kay nangawagtang kita, nawala kita o nawad-an ta sa mga angay natong pagpanginabuhi. O iya pong gisugo nga kita magtuktok nga naman kay kasagaran naagyod nasarhan ta
sa pultahan diha sa iyang kabubuton, pultahan sa iyang himaya, pultahan sa iyang mga panalangin. Kay tuwa man ta magpangita, magtuktok o mangayo sa kalibutan usahay. Mo nang iyang gisugo ni nga moduol ta kaniya sa matarong nga kasing-kasing isip mga anak sa Dios. O ikaduhang kondisyon, moduol ta kaniya nga masaligon nga kasing-kasing. Kinanglan way pagduha-duha. Kay ang pagduha-duha maunay makapakgang sa mga giandam nga panalangin sa atong Amahan sa langit. Kinahanglan na nato kini atong pangayuon, atong pangitaon, atong pagatuktukon ang pultahan sa panalangin kay giandam na sa Ginoo. Karon kinahanglan masaligon kita. Dili ta sama sa mga tao nining kalibutan nga ang ilang ang hunahuna bahala na, dili ang ato naagi pagsalig nga naman. Tanaw ang bersikulo 8, kay ang tanan nga magapangayo makadawat. Now kinsa man ang mga tanan nga magapangayo, natural kadto mga taong gimatarong ang ilang kinabuhi pinaagi sa kamatayon o sa dugo ni Kristo, mga magtotoo kang Kristo. So ang tanan nga magapangayo kinanglan na gyud ang pagsalig kay tungod makadawat gayud may igsoon. Dili gyud mapakyas og ang tanan nga magapangita makakaplag gayud may igsoon. Pagkanindot niini ang Ginoo gyud mahimuot nining gasa nga atong ihatag kaniya ang atong pagduol kaniya kay tungod may tabok gyud ang iyang kabubuton nga kita iyang panalanginan og ang magatuktok pag-ablihan gayud may igsoon. So manay primerong gasa na atong angay kahatag samahan. Wa man tay gasa nga ihatag kwarta sa pag-unsa mga butang, kumpleto ng Ginoo apan ang iyang gipangita ang usa ka butang nga hinangpunon mao ang pagduol nato kaniya. Na dunay matarong nga kasing-kasing ug dunay masaligon nga kasing-kasing. Ikaduha, mo ni primero nga gasa. Ikaduhang gasa nga gustong madawat sa amahan nga makapahimuot kaniya, buot sa amahang Dios nga magmatinud-anon ta kaniya. Buot sa Dios nga magmatinud-an ta. Kay usahay gyud, usahay dunay dili seryoso ta no. Usahay magyaga-yaga ta kay tungod magsalig ta nga mga Kristohanon na ato lang kataw-tawan ng atong mga problema atong gisunod si kining tawanan mo yung problema si nga ng artistahan ng singer kinanglang gyud matinud-an ta kaniya nga naman kay matinud-anon sa atong Dios kay kun dili matinud-anon way maluwas nato. Okay? So mga naman nga matinud-anon kita bersikulo 9 ngadto 11 atong basahon. Kinsa bang tawhan na diha kaninyo nga kon ang iyang anak mangayog tinapay hatagan ni noon yag bato. Og kung kini mangayog isda hatagan ni noon yag bitin. Ha? Busa kun kamo bisan sa inyong pagkadautan mahibaluman ganing mohatag og mga maayong gasa ngadto sa inyong mga anak unsa pagayud kalabaw pa sa inyong amahan nga naa sa langit nga mohatag og mga maayong butang ngadto sa mga nagapangayo kaniya. So may igsoon magmatinud-anon ta diha no diha sa atong Dios sama niya nga matinud-anon. Karon nga namang magmatinud-anon ta kaniya kay tungod primero ang atong Amahan sa Dios dili gid masayo sa iyang plano dinhi kanato. Ikaduha sa iyang hunahuna anaa ta diha og iyang giandam ug unsay maayo kanato. So itong tanawon primero may igsoon nganong magmatinud-anon ta kaniya kay tungod ang atong Amahang sa langit dili masayo ug iya ra bang
example kita nga mga dautan. Ang buot pasabot na igsuon dautan, dili kay ingong kriminal ta, manunumbag ta, rapist ta, dili. Kundili ang tanang tao sa diha nga makasala, no? Sama sa usa ka baso nga limpyo may igsuon. Limpyo kayo. Mao na ang primerong tao ni Adan, limpyo kayo. Way tatsa. Apan nakasala og kausa. Ang sala sama sa tinta nga maoy mito didto, usara ka patak nga tinta didto sa limpyong baso unsa mahitabo. Tanan mahugawan. No? Tanan mahugawan sa tinta. Mausab ang sala nga gibuhat ni Adan, tibuok niyang pagkatao dautan. Way limpyo, way tarong diha kay tungod na contaminate diha sa sala. Unya kay ang sala di kay imong tinta kundi hilo. No? Hilo, poison. Maoy nahulog diha sa kinabuhi sa tao, busa kining sala kamatayon. Sumo na gi-example ang pagka matinud-anon sa Dios kanato nga bisan maggali kitang mga dautan tungod sa sala, makahatag og maayo sa atong mga anak. Labaw pa ang atong amahan. Tan-awa sa bersikulo 9 ngadto sa 10 ang iyang example. Nga ang Ginoo gyud, ang atong amahan dili gyud masayo sa iyang plano kanato. Mingon siya sa 9 ngadto sa 10. Kinsa ba tawhada diha kaninyo nga kun ang iyang anak mangayog tinapay, hatagan hinuon niya bato. Now dito sa ilang panahon, sa ilang lugar, sa may baybayon mga igsoon, dunay mga bato nga lagpad nipis unya puti. Sama pod sa ilang tinapay sa tindahan, sa balay, nga maghimo sila tinapay gingan lang sa Arabo og kubos, no? Ilang himuon ng tinapay na nipis kaayo nga mura na siya og puti. Karon, mahimo ba sa usa ka amahan nga kun mangayo ang iyang anak og tinapay, mukuha siya bato daw tinapay, murag itsura tinapay nga tos daplin papayon ug may pakaon sa iyang anak? Dili. Ambot pasabot, dili ta mangingon nga mandaya. We cannot deceive our own children. Now, dili nato malimbungan ang atong kaugalingon. Subusa ang atong Ginoo, ang atong Dios, dili mo manlimbong o muhatag o mga dautan. Versikulo 10 ngayon, og kini mangayog isda hatagan ni noon ninyag bitin. Now the same sa ato diya sa atong dagat, dunay isda nga daw mura og nay mga bitin bitaw has dagat na may uban makahilo man siguro nang saingan na sa Bisaya, okay ba nang nga kuno delikado ko ng mga isda na pero has mahimo bang mao na ihatag nimo sa imong anak? Imong limbungan imong anak dili. So magtinud-anon ta diha sa atong amahan kay tungod matinud-anon siya og dili siya masayop sa paghatag, no? Sa atong pagpangayo hatagan ta, sa atong pagpangita makakaplag ta, sa atong pagtuktok pag-aablihan ta, dili siya manlimbong, dili siya deceiver. So kinahanglan matinud-anon ta modul kani kay matinud-anon ng atong amahan. Unya ikaduha, naigsuon, magmatinud-anon ta kay kaniya kay tungod kita anaasaw na huna sa Dios alang sa atong kaayuhan. Versikulo 11. Nag-ingon sa versikulo 11. Busa kun kamo bisan sa inyong pagkadautan sa pagkamakasasala, no? No, contaminated by sin. Way maayo nato. Way maayo kay puros na sin gikan sa atong alimpuyo ngadto sa atong talampakan, puros na sa sala ang atong kasing-kasing hunahuna, contaminated by sin. Wa kay maayo nato puros dautan. Mao na nga kita muhimo og mga dautan
daghang mga sala kay tungod dautan tandaan. Mo na maingon ng Ginoo, bisan kun kamo bisan sa inyong pagkadautan, mahibaluman gani mo hatag og mga maayong gasa ngadto sa inyong mga anak. Di ba? Bisan pag kita makasasala, apan mahimutang muhatag og maayo sa atong mga anak. Unsa pa gayud kalabaw pa sa inyong amahan nga naa sa langit, nga muhatag og mga maayong butang ngadto sa mga nagapangayo kaniya. Kinsa nagapangayo? Ang iyang mga anak. So ang Ginoo nato, matinud-anon ka nato, busa magmatinud-anon usab kita kaniya, kay tungod sa iyang hunahuna, ana-ana ang kaayuhan nga giandam alang kaya kanato. Labaw pa ang Dios nga magahimog maayo sa iyang anak. So busa ikatulo, nga gasa nga angay natong ihatag sa atong amahan, migsuon. Ikatulo, musunod kita kaniya. Buot sa mahang Dios nga musunod ta kaniya. Ambot po sa buot og asa sa lakang, asa sa tunob, adto ta usab tunob, adto ta mulakang. So magkinabuhi ta sama sa katangian, sama sa karakter sa atong Ginoo. Versikulo 12, tanaw nato usabi karakter sa Ginoo. Nagingon 12, tungod ni ini, no, sumala ditong konteksto from verse 7 up to 11, na ang Ginoo gyud muduol ta kaniya nga magmatinud-an ta kaniya kay tungod matinud-an ang Dios. Tungod ni ini, na karon ang pagsubay nato kaniya. Tungod ni ini, buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo, kay mao kini ang kasuguan og ang mga propeta. Sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit, kay dako ang pultahan og sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan, og daghan baya ang nagasulod agi niini. Kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi og jutay ra ang mga nakatultol niini. So mao kini ang kitulunggasan nato, atong ihatag sa Ginoo ning atong pagsunod kaniya. Kung kinsa siya, maayo siya, mahigugmaon siya sa mga makasasala sama nato, kinahanglan usab kita magsubay nini na kita mahigugmaon usab bisan pa sa makasasalang tao nining kalibutan. So asa ta magsunod? Primero, magsunod ta kaniya sa pagbuhat og maayo sa uban. Sa pagbuhat og maayo sa uban. Versikulo 12, tungod niini buhati ang mga tao sa bisan unsay buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo, kay mao kini ang kasuguan og ang mga propeta. Mao kini ang pulong sa Dios, ang kabubuton sa Dios, nga ang Dios mismo mao'y nag-initiate nga siya gyud mulantaw kanato, mubuhat kanato, mahigugma kanato, iyang gihatag iyang bugtong anak samtang kita makasasala og rebelde pa, nag-ingon ng Roma 5:8. Ang iyang gugma gipadapat kanato sa diha nga kita makasasala pa, sa diha nga kita luod pa kaayo angay sa impyerno, apan iyang gihatag ang iyang anak alang sa atong kaluwasan. Kung Dios nagabuhat sa pag-una, mao pod na ang Matthew 7:12, mo naginganlan og golden rule. Buhati ang tao og maayo, ikaw mismo ang primerong mubuhat. Kung unsay gusto nimong buhaton usab sa mga tao diha kanimo, no? Sama ba nako, akong naandan ni adto, mag-drive ko niya, dip-igong ko sa mga bus o sa mga sakyanan, ako nang alibhatan, ako nang ang kunong ko sa tubangan, o naog ko, kunya sakko na ko ang bus, walyuhan na ko ang driver, kay tungod kakaga ba, makasasala kayo. Apan karon hamtang nagtubo sa grasya, maigsuon, ipahibalo sa Ginoong akong pagkadautan, ang akong pagkamakasasala, pinaagi sa pagwali, pinaagi sa pagpaminaw, sa pulong, o diha akong gipanginabuhi busa karon. Mao ni akong golden rule, nga akong tagahan og lugar kanang mo overtake,
kanang mo tabok, huwato nako, tagaan gyud nako, layo pa ko, muhunong ko na aron sila labi na mga pedestrian, magtabok, tagaan gyud nako lugar. Ngano man? Kay mo nay golden rule, tagaan ko kag lugar sa uban. Nay panahon nga kami gyud ahuwaton pa sa mga sakyanan nga paagiun mi. Labi nang makita nga ako kuan na senior citizen na pagkanindot kaayo. Ngano man? Ako nalipay ko nila, pero ang tinuod nalipay ko sa Dios kay iyang gibalik ang akong gibuhat sa uban. Sama sa iyang gibuhat kanako. Mo na ako mangalagad kaniya. Sukad that for 35 years nga ako nagwali, nagmisyon, nagbarog og mga lain-laing mga iglesia sa laing dapit nga igsuon, dili tungod sa akong kayuhan, kundi tungod sa akong pagbuhat. Una, ngadto sa mga katawhan sa laing dapit, ngadto sa mga bukid, pagsaka sa bukid, aron mamugna ang iglesia sa Dios sa ilang lugar. O karon naa sila nagasimba. Buhating una ug maayo ang uban sama sa gibuhat sa atong Dios. Ikaduha, pagsubay sa ebanghelyo. Ana magpasikad ang imong maayong binuhatan sa ebanghelyo. Bersikulo 13-14. Unsay gisulti sa ebanghelyo, sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit, kay dako ang pultahan og sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan og daghan ang nagasulod agi niini. Kay masigpit ang pultahan og hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi og diutay ra ang mga nakatultol niini. Unsa may natultulan sa mga tao nga aron sila makasalig kang Kristo, aron sila luwason kay Kristo, mao ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo mao kini ang masigpit nga pultahan og hiktin nga dalan. Diutay ra ang mga nakatultol niini. So busa sa imong pagpanginabuhi, sa imong pag-aplikar, sa imong pagtuktok, sa pagpangita, sa imong pagpangayo, sa imong pagtabang sa uban, kinahanglan pinasubay sa masigpit nga dalan nga mao ang pagtulungan sa ebanghelyo sa Dios. Maglakaw kita, magkinabuhi kita sama sa pagkinabuhi ni Kristo diha sa maayong balita, ang ebanghelyo. Kita ang unang mubuhat og maayo sa uban aron sila makabuhat og maayo kanimo asa man dapit sa ilang kinabuhi og pagsubay sa ebanghelyo. Usang pamaagi, duha. Kinahanglan magtudlo ta sa dalan sa pagkabalaan. Ang dalan sa pagkabalaan mao ang ebanghelyo. Og kinahanglan magtudlo, magsaysay ta. Og kita usab kinahanglan magtubo ta. Unsa ang magtubo nato? Juan 8:31 ngadto 32. Mayroon ng Ginoo sa mga nagpaminaw kaniya sa iya mga lagat. Sa mga Hudyo nga misalig kaniya. Kung pabilin kamo sa akong pulong nan, kamo tinuod gayud nga akong mga tinun-an. O versikulo 31, may baluan ninyong kamatuoran o ang kamatuoran mo'y makahatag kaninyong kagawasan. Mao na hitabuon nako. Dugay kong Kristohanon since 1987. Dugay ko magtubo, daghang pa kong sayop, higal pa kaayo, kaga pa kaayo. No? Pero hangtod nga nag-agi ko diha sa hiktin nga dalan. Gilimpyuhan ko sa Ginoo, pinaagi sa iyang pulong nga mooy nagtultol kanako kung say atong pagkabuhaton aron ang Ginoo may muot diha kanako og kanato. So busa, bisan pangani ang salmista sa Biblia, salmista nga the man who seek after God's own heart. Kung sa iyang pagtanaw sa pulong sa Dios, atong basahon ang Psalms 119 verse 105, miingon siya, ang imong pulong, miingon ang salmista, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Bisan tuod o hiktin, no, ang dalan, masigpit ang pultahan, apan hayag kaayo pinaagis kamatuuran. Ang wala magtagad sa ebanghelyo maigsoon sama sa mga tao na misulod sa halapad nga dalan. Nga nagtuo sila, kalipay kayo ni, libre sila tanan,
way pagbadlong, way pagtudlo og unsay matarong og pagkabalaan. Nag-ingon sila, mao ni pultahan, mao ni dalan sa kinabuhi. Apan nag-ingon ng Proverbio 14:12, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan niya na mao ang mga dalan sa kamatayon, naas kapildihan. Subo sa sumala sa gisulti ni Lucas sa iyang pulong nining atong gibasa ang atong teksto, atong basahon Lucas 13 verse 24, panglimbasugi ninyo ang pagsulod agi sa pultahan nga masigpit. Kay suginlan ko kamo nga daghan ang maninguha sa pagsulod apan dili makahimo. Nganuman, wa sila'y panlimbasog. Panlimbasog ba para maluwas ta? Dili. Luwas nun ka na. So ang imong panlimbasog, grasya na gihatag sa Dios. Busa, panlimbasog na magkinabuhi ta subay sa pulong sa Dios sa Ebanghelyo. Aron ang atong mga pag-ampo, pagduol kaniya, dili gyud ta mapakyas. Unya naagyod ang atong pagkamatinud-anon pinasikat diha sa pagsubay sa iyang pulong. So, sa may mga pahimangno nini kanato maigsoon. Primero, labasa ang imong relasyon samahan. Tingalig nawagtang ka na, tingalig nasarhan ka sa pultahan sa grasya sa Ginoo. Tuktok. Kay dili gyud mapakyas, ablihan gyud ka. Pangayo. Pangayo o grasya nga makabalik ka. Sigurado gyud. Duol primero ngadto sa Dios aron makapangampo diha kana. Ikaduha, maigsoon, pagkalipay diha, magmaya ka sa plano sa Dios, amahan nato alang kanimo. Kay doon na siya mga gitagana nga angay makalipay ka nato kanimo sa imong kinabuhi. Kinahanglan nga ato kining lakwan, atong subayon. Siguraduhon nato nga atong magsubay ta, maglakaw ta diha sa atong panalangin nga giandam kanato. Sama sa kaluwasan. Ang kaluwasan nana nato. Wala pa ta sa langit, apan ang kaluwasan nga sa langit nga naa na nato. Subusa maglakaw ta o magkinabuhi nga luwas nun. Sama sa langit. Moabot pang panahon nga at kita magpuyo sa langit nga wa nay sala. Apan ang langit naa na kanato karon subusa maglakaw ta og magkinabuhing langit nun. Maigsoon. Ipanginabuhi nato ang atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Subusa karon tubaga nimo ikatulo ang panawag sa Ebanghelyo. Sulod sa higtin ng pultahan o masigpit nga dalan. Papadlong, pausab sa mga pagpanudlo. Kay ang pulong sa Dios kini gitugahan sa Dios alang sa pagpanudlo, alang sa pagsaway aron ang tao mamahingpit diya sa pagbuhat og maayo nga makahatag pahimuot sa atong amahan. Amen. Subusa kung ikaw dili pa Kristohanon, isurong diri mong kinabuhi ka Kristo ug dili ka mapakyas, iya kang pagaluwason. Apan kung ikaw luwas na ug nawagtang ka, balik kay dili po ka mapakyas kay ikaw pagadawaton. Salamat sa Ginoo. Mag-ampo ta maigsoon. Lord, salamat sa imong pulong ngayon kahatag ka namo kahayag. Mao kinilang parahan sa among tiilan aron kami makalakaw nga way pagtipas sa tuo o sa wala. Kundili naagyo lang kahayag among pagasubayan hangtod musangpot mi ngadto sa maong kahayag sa kalibutan walang waylain kundi si Ginoong Kristo nga siya mahimaya sa among kinabuhi ug kami magkinabuhi nga mahimaya. Salamat Lord. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.